Coba ya tulen mengi P1H nong. Asnong tanga ka din po maugdang. Tapi wan marway ne kumno. Yamantahi awan marway na marba. Kada na jing bampot mong fiat yung kamet, amlong balik ng kaliyabon, dan takadaw awan marway. Kaya banadin kasi awan nakabuas kalay kanbay paminaminit, kasi po isipit karar sa sini. P yung ba sitom tibalipat P1 ne ba P nang sitom. Kaya mga dan kasi kikli, namta ka river, namta ka sulam yung iba at rin. Pero siya istom, namta yung nga pi. P sitom kumno. Nalayo ka strong na doon sila marajar kanyaw, kanriyaw. Ngamla siya paniyang paniyay, then dapat lagi sumar nga, kaya kay step, nalapat paniyay, paniyang, bat pankran bankana. Yung sulit yung araw lang bate, kamlang siya umansua. Kanray nga doon pagka yung sulit siya, nagkakariwa, dahil biniyaw, ba't namtak ikon, di nakakadawang sa poison eh. P sitom bahayang sem P1 marway kumne mano ba pwede P sweet polit tayo ne pagwan ba ne. Mga wan bit kalib niya kalib ng alahi. Kaya bahiring basem yung ark layu i kaya stream niya nga. Man nga sumari ro ilade. Man kan mau kunting ko po play yarap ilade. Tengah kumta nga yarap ilade da kuya kay step man kasi. Ta mga mla pa de kan nang hindi kasi nga nang plot. Nang mla ban ya ni sin. Madam kam niya isang tight na relax. Tapi